Mayong adlaw mga binatay o minahal kong matalumon. Welcome to my channel, welcome to Matalong. Hey guys, welcome to Iko channel. Please subscribe and share, like and share. Okay? Sa July 1 to 15 guys, gi-close kini pero mag-cleaning diri nga area ba. Mao ni ang pagpangandam aron mag-open na karong 16 diri sa Kanigaw. Okay? Sa katong ganahan mo suroy diri sa Kanigaw, open kini karong 16 sa July. Okay? Amo ning giandam alang sa turista diri sa lungsod sa Matalong. Katong ganahan na mo suroy, pwede na kini makuan. Pero 16 pa naman ni makuan. Daghang mo arewa. Limpiyahan ni na mo alang sa turista diri sa lungsod sa Matalong. Alang sa kalalambuan sa lungsod sa Matalong. Guys. Ano guys? Sa operasyon niya. Gihinloan ni guys para ug dunay mo soroy dire. Limpyo na siya ba? Kadtong ganahan mo soroy, pwede na kini. Sa karon nga panahon di pa ni pwede masoroyan kay kuan. Close pa kini pero gipangandaman sa LGU Matalom nga pagpanghinlo diri nga area aron ang mga turista komportable nga maglingaw-lingaw diri sa isla. Okay? Good morning and God bless to all.